Maayong buntag mga bata. Kumusta man mo? Ako si Teacher Nove. Karong adlaw magkat-on kita sa tingog ni Letrang B. Pero sa dili pa kana na ako'y mubo nga istorya nga akong ipadayag diha kaninyo. So ang inyong buhaton, maglingkod og maminaw. Ang atong istorya kay gipanguluhan og si Baste og Baboboy. Si Baste adunay amigo nga baboy nga ginganlan og Baboboy. Palangga kay ni Baste ang iyang baboy. Iya kining pakanon, iya kining ligoon, ug magdula-dula sila. Apan, isa ka adlaw ni Ana, naguol kaayo si Baste. Kay di ay, nawala ang iyang baboy na si Baboboy. Naghilak si Baste. Nawala ang akong baboy nga si Baboboy. Apan, sa dihang na ay silingan sila nga misinggit. Baste! Baste! Naara ang imong baboy nga si Baboboy. Naglaag di ay sa silingan si Baboboy. Ug nalipay kaayo si Baste nga nakit-an niyang balik ang iyang amigo nga palangga kaayo nga ginganlan og Baboboy. Ug karon mga bata, unsa galitoy ngalan sa bata sa atong istorya? Sakto, Baste. Ang tingog sa unang letra sa pulong nga Baste kay B. B. Baste. Kamo kunubi? Sakto. Unsa gal ito'y iyang amigo? Sakto. Baboy. Ang tingog sa unang letra sa pulong nga baboy kay B. B. Baboy. Kamo kunubi? Very good. O karon mga bata, naapatay lain nga mga hulagway nga nagsugod sa tingog nga B. Unsa man na? Baka. Sakto. Ang tingog sa unang letra sa pulong nga baka kay B. Baka. Ikaw kunubi? Very good. Unsa man ang gauntol-untol? Sakto ka. Baki. Nakakita na ba kag baki? Ang tingog sa unang letra sa pulong nga baki kay B. B. Baki. Kamo kunubi? Very good. Sunod, bola. Nakasulay na ba mong dula o bola? Ang tingog sa unang letra sa pulong nga bola kay B. B. Bola. Kamo kunubi? Very good. Sunod, baba. Asa man ang inyong baba? Very good. Ang tingog sa unang letra sa pulong nga baba kay B. B. Baba. Kamo kunubi? Very good. Karon, naatay mga hulagway. Kung ang pulong kay nagsugod sa tingog nga B, atong linginan ang hulagway. Ang una natong mga hulagway kay kabayo o baka.
Unsa man nga hulagway ang nagsugod sa tingog nga B. Baka, sakto ka. Sunod, naatay hulagway sa balay ug sa dagat. Unsa man nga hulagway ang nagsugod sa tingog nga B. Sakto ka. Balay. Balay. Naa na pud tay laing hulagway. Isda ug baki. Unsa man nga hulagway ang nagsugod sa tingog nga B. Sakto ka. Baki. Unsa gali to'y tingog sa letrang B? Sakto. Magdungan kitang tanan. Very good. Karon mga bata, manganta sa ta ug kanta ni letrang B. Sundan ninyo si teacher ha? Unsa may tingog sa letrang B, sa letrang B, sa letrang B. Unsa may tingog sa letrang B, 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 B. Unsa may tingog sa letrang B, sa letrang B, sa letrang B. Unsa may tingog sa letrang B, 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 B. O karon mga bata, kay kabalo naman ta sa tingog ni letrang B, panahon na aron inyong tubagon ang mga pangutana nga gihan-ay ni Teacher Nove sa inyong mga papel. Good luck! Kahit maraming problema, chill ka lang, don't stop sa pag-eskwela. Kabataan, pag-asa ng ating bayan. Ikaw, ako, tayong lahat ay